Daghang mga kastilyo ang makita sa tibuok rehiyon sa Valencia, ug usa na niini nahimutang sa dakbayan sa Xàtiva o Játiva, ang uluhang syudad sa komarka sa La Costera nga namahimutang sa lalawigan sa Valencia. Giila kini isip usa sa mga nindot ug maayong pagkatipig sa tibuok Valencia nga gidumala sa buhatan sa turismo sa syudad ug mahimo kining mabisita tibuok tuig. Ang kastilyo estratehikong gitukod sa kinatas-ang bahin sa Xàtiva, hinungdan nga makita gikan dinhi ang tibuok dakbayan, ingon man ang mga silingang pueblo o lungsod. Ang maong kastilyo adunay duha ka bahin. Ug niadtong panahon sa medieval o Middle Ages, gihimo kining depensa. Hinungdan nga adunay mga nahitabong gubat dinhi ug usa sa mga hilom nga saksi sa kasaysayan. Ug bisan nga una kining gipatukod niadtong panahon sa mga Iberiko ug mga Romano, sagad nga makita dinhi karon, ilabi na sa mga bongbong ug mga tore, mao ang kagikan sa Islam o Gotiko.